nga panghitabo nga dili kontrolado sa human, dili nato control, like linog, baha, bagyo. Mao ning mga butang nga nagakahitabo karon, reality nga gitagna na, gisulti na sa mga propeta, ug mismo si Jesus Christ nag-ingon ini sa tua. Biblia mismo nag-warning sa una pa, o dapat magbasol, magrepent kita kay ang gingharian sa Dios duol na. Unsay buti pasabot ini magkasasala tungod aning atong human nature ug tungod sa sala nga napanunod nato sa atong mga katigulangan. Ang mensahe ni Jesus nga dapat maghinulsol kita, magbag-o na kita aron qualify kita sa gingharian sa Dios. Tungod kay ang sala ug ang mga butang nga dili makapahimuot sa Dios, mao kana ang mga butang nga makababag kanato sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Tungod kay holiness, righteousness ang naa sa gingharian sa Dios. Mismo ang Dios, siya ang hari, siya ang tag-iya, siya ang nagahimo tanan, siya ang naga-provide, balaan siya. O dapat kita nga mga taong hinimo niya nga nabiktima sa sala, dapat mo balik kita, mo repent kita. So dili lang kanang mga kawatan karon, dili lang kanang mga corrupt karon ang maghinulsol, kitang tanan ang maghinulsol, kay kitang tanan usab mo atubang og judgment sa atong hukom nga mao si Ginoong Hesukristo.